Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nagluha-luha ang mga mata. Grabe kayong nagpasalamat nimo. Na malihog nga ihatod na ko din nimo ang kinasingkasin niyang pasalamat tungod sa imong pagtabang niya. Unya, unsa man attorney. Numero 1 kang abogado nako. Gipa-eskwela ta ka. Gigastuhan ka nako from high school to college hangtod na humani mo ang law. Gihimo ko ikaw espesyalista sa mga maniubrang kaso. Pasalamat ka nako kay na-practice kag maayo kay ang mga kaso nga akong ipamaniubra nimo mga lisod kaayo. Bisan ka nang klaro kayo nakasa, klaro na kayo mga kriminal pero imo gihapong mamapawaysa. Ingnon tampunga nga bisan na apas alingag-ngagan sa bangis kayong leon pero imo gihapon silang makuot sa laping sayon, attorney. Ano natagan o gagawasan? Karon, balik ta ni Gregorio. Bisan unsa o bisan kinsa. Sayo na makayo kay kung dili madar sa kong abilidad, naaman sa mga imong kwarta around ilawg sa mga baboyng opisyal. Tungod kay kwarta ang giilang Ginoo sa kalibutan, attorney. Admitido ko, Ada. O balik ta ni Gregorio. Dako kay siyang paglaom nimo ug sa imong tabang aron unya malupog lang sa iyang kabaw ug kasakit sa resulta sa imong panimaos. Mutiabaw si Gregorio del Pilar. Mama Mary ni mo, attorney. Mag-Gregorio del Pilar ka karon. Kundi ikaw, Gregorio Hunasan. Samot! Ako kaya po'y manghugas sa mga kinanaan nato o limpyo sa lamisa, Greg. Salamat kayo, Tikoy. Limpihan sa ako siya na, kinagkamuritsing man. Sige. Dali na anak ka. Ay, Greg, kaniyot. Kaniyot ha, murag may sakyan na, da. Isam na, Tikoy. Oh, ang abogado na ni mo, Greg. Kadit kayo, ha? Kadit. Kaya hapit na kumaman ang paglimpyo ang bata. Sige, dihaw na nimo ang bata, Tikoy, ha? Huwag problema. Ati manana di ang attorney mo. Oo. Sorry kayo, attorney, ha? Langay ko kadihot. Greg, gibuntagan yun ako og estudyo og eksamen na ang mga papeles sa nangangkon og ang imong mga papeles. Salamat ka nimo, attorney. Imo gid ang gihaguan og maayo. Saon, mao may gihatag sa mahal nga berhen kining trabaho. Greg, mao nga obligado kita. Sa may resulta sa imong pag-examine, attorney, kita mo ay naa sa hustong lugar, no? Greg, dehado ka. O sibot ni mo ipasabot, attorney? Lupig ka, Greg. Peldikyo ka. Attorney, Bisag yun sa nako, balitad aron lang mugawas nga ikaw cute ang tag-iya sa mga yuta. Pero dili cute mada. Ni ang yun ko kay misaad man ko nimo nga mubalik din aron magsulti ta kon unsay resulta. Mao ka na ang resulta. Sultihan ta ka. Bisag kinsa pang abogaduha ang muhandol ning imong kaso, pero mao gyapon imong madungog. Pero dito ka.
buhat alang kutob sa imong mahimo, attorney. Musukol ta sa maong kaso. Dako kong pagtuon nga mausab raw niya ang tanan kay saksi na ko ang Ginoo nga ako gyud mo itag-iya sa akong yuta. Well, buhaton ako ang kutob sa akong mahimo. Musukol kita. Pero ayaw kayog laom. Gisultihan ka na ako sa mahitabo. Trabaho lang ko kutob sa akong mahimo kay dako kayo ang gibayad ni Mr. Leon Romano nako. Pero sultihan ta ka. Kung wa pa lang ko makasaad niya og diha nimo nga mutabang. Kung dili pa lang tungod ni Mr. Romano, buhian ako ni kasuha. Habi ni mo, Craig, ang matag abogado, ana ay hambog o garbo. Musagon mahimo pa lang nga way pildi-pildi sa kaso nga iyang labanan, kanindot na magkaha. Kay mabranded siya nga maayong laking abogado. Pero aning kaso ni mo, Greg, abi ni mo. Hibaw naman nga pildi yun ni. Hilam usa ko nga akong hambog o garbo nga mapildi ko sa paglaban ni mo. Sige, Greg, ha? Padali na ko ang kalendar aning maong kaso aron madali ni hearing. Mao ko na ako ikapasalig mamarathon ang hearing ni maong kaso. Salamat, attorney. Mag-ampo ko sa Ginoo. Misalig ko sa Ginoo. Kaloy anta ni Mama Mary, Greg. Kay true Mama Mary man, to Jesus. Unahon na to si Mama Mary, kay siya maoy muhangyo sa Ginoo alang sa panalangin. Tuog yutaan aron mapadalangin ang kining imong kaso. Sige, musukol ta na ni maong kaso. Mao na gingon, sukol bisag lupi. Dali argis mga adlaw sa. Walang hibawin nga karong adlaw ipakadaog ang desisyon bain sa imong yuta, Greg. Excuse me. Andre, Attorney, Ganiha ka na, Greg. misayaw gid ko, attorney. Dili mo ito kumuan, di ba? may gawas na mo. Manglingkod palihog. Uy, di ang huwis basa sa desisyon? Ang ekskribente? Niya ang hukom og desisyon ning halangdon ug hamili nga hukmanan. Tungod sa mga lig-ong pagmatuod, pinaagi sa mga lig-ong ebidensya, napamatud-an dinhi sa halangdon nga hukmanan nga si Gregorio Sator dili mao'y matuod nga tag-iya sa mga yuta. Saan naman to? Di, uy! Ug ang matuod nga tag-iya ni ining gihisgutang yuta mao si Miss Herminia Ligaspi. Greg, daan ako nag-ingon mo. Kipahibaw ko na ikaw daan. I'm sorry, Greg. Gikasubo kayo na ako. Pildi kita. Kinsa nila din si Herminia Legaspi. Kinsa ninyo si Herminia Legaspi. Kinsa ninyo si Herminia Legaspi. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!